Ako si Ronnie. Ginaingon, ang mga bana, bisan unsa pa di kabutan, doon naghihigayon nga makasa kini silang asawa. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga, dili na ko mahimong mahikalimtan. Unsa? Si agaw ni Muson niya gilayasan sa iyang katabang ug nakadaog dakong kandidad nga kwarta. Ay, o lagi dong uy. Uy, Karon lang yun manawag na ko si Gawson niya. Padung naunta ko mo ato sa ila pero naabot man ka. Bueno, tana. Mag-uyog tana. Muadto ta sa ila. Kaluoy sa taon niya, oy. Nakakuha man og katabang nga kawatan. Na, magyud na yung sa sinong dandong nga magpanagan ako kuha og katabang. Basig, makakuha niya tag katabang nga kawatan. Unya, sa mo kunay po ni Sonia ug sa iyang bana nga si Baynanding. Wag ito na lang ma-trace up kay wa mas sila kahibaw og tagadiin. Uy, Ang sulti nga taga Masbate kuno siya. Unya, kadako anang Masbate. Unsa man pagkadako pa to niya? mao. Sige, tana. Muadto ta sa ila karon dayon. Unya day. Di na mo dayon pagbutang og karatula day sa atong gate nga wanted katabang. Ay nalang tingali dong uy. Doon na niya mga pre nga kawatan, hasol na. May mga paryente man ko sa among lungsod. Muadto niya ko. Ato ko mangita dito mahimo na tong katabang. Tanang katabang nga makailagit ko. Okay day. Pero abinin mo din, no? Kini ba si Baynanding ba? Marunong man tan eh. Pero nalutsan gyud sa katabang nga dili maayo, no? Na, mao yun na nga digyot ko, mo kumpiyansa. Katabang nga kailagos pamilya ang akong dawaton. Muadto niya ko sa among probinsya ha, sa sunod adlaw. Ay, ganun yung kung sikretong daddy ni Steris, ay. Bahin sa amo katabang ba nga nilayas bay kay iistoryahan ako bati. Ha? May istorya ta. Kaya nga naman day, bahin sa inyong katabang nga kawatan, ha? Pero ang tinuod, wa mo layas akong katabang, wa Ha? mo layas. Kung siya ang layas? Sure, uy. Tinuod na bay, wa mo layas. Ha? Wa pa kay tubayan na. Nga. Matong sigihan ako kamang. Oo. Murag di dayos pa. Antol na mabdos, ha? Mga Unsa? Namapdos? tuong sipon. Akong ipsibat bay, ha? O Naku. gihatagan ako dako katidan kwarta. Ako lang itong ipalutaw nga misibat kay nakadaag akong katidan. Maruaro ko. Oh, Chibads ko to, ha? nga sa ato pa bay, nagtuog day si Marison niya nga, gikawatan mo sa katabang Ay, kung way hilayas. kalibutan ko sawa. Ako pa. Kang kasalbahis gini mo, eh. Lagi. Mo di gisirik mo, eh. Sirikbot lagi. Pait. Ikaw, gis. So, kay. Ay, pagkatakong saan ang imong gibuhat, ay. Karang imong gimo, ba? Dako kay na sa at, na maayo ba, eh. Probida, istorya pagkikana. Huwag kang magsalita ng tapos, pare. Tukanta ni mo, ba, eh. Kay may oras yun nga, ang katabang ni mo lami kayo, masudlan yung panuway imong utok. Oy, nasayop ka. Kay og di, yun ako na buhaton, bay. Kay mahal kay na ko akong asawa. Wow ba? No, di na ginako na buhaton, bay, nanding, oy. Mo ba? Di sali? Uy, dong uy. Pertigyong lagutan ni Marison niya sa ilang katabang. Nagtuo silang buutan kay musimba man kuno kada Domingo. Pero ang demonya di ay kunong dako, awatan. Bida. Sabay nanding mo, demonyo. Piling lang katabang. Kalau isa taon sa babae. Busa dong. Ako gid ang mangita og katabang ha. Ha? Ako mupili kung kinsa ang himuon pang katabang. Okay, day. Nya, kanus ang mga sa inyong probinsya? Sa sunod adlaw dong. Ingon ni Ana ang tinuog ni Tabo. Oo pa. Mastil. Ako'y naluoy lagi sa katabang nga. Ipamagdusa ni Baynanding lagi kay... Ipalutaw nga ni Baynanding nga kawatan tong katabang. Pagkadakong sa iyang himo do. Mao gyud. Sa gyud. May gaba ra ba yun maabot na? Mao. Gyud. Mao gyud pa. Ang gaba dili magsaba. Mao gyud. May gaba gyud nga moabot niya. Buutan ba kay na si Marison niya? Nya iyang gibinuangan. Ang pagkamanguluy o nanging taon bata nga. Luoy kayo. Luoy kayo ng bata ang gisabak sa ilang katabang. Kay mataw kini nga wagi mailang amahan ni taon. Ay, pastilan. Ay, di na lang ako sultihan si Sally ba na. Kay basin, magpanagana unya to sila og kuha og katabang. Recorded by X Thunder Gaming.
ayaw na lang yun si sultido nga. Bahay ni anak. Suod bagid mo ni Nanding. Basin mo santop sa una nga. Suod mo sa imong baton. Ang pagkamang o katabang nga babae. Na, di gina mao. Pareha mo guna ba? Di gina na ako buhaton. Di gid pa oy. Kay dakong sa ang pagbuhat sa ingon. Dakong sa gid kana. Pamado. Ikay mo kuyog na ko, Melay? Aron mahimo namong katabang? Oo, ati, uy. Magpasyudad ko, uy. Kapoy din sa probinsya. Gipulan ka na din higa. Doon na may daghang gwapo din hinga ulitaw. Naalagi, pero mga mananagat man sa tanan. Ato ko syudad, uy. Basin makasugat ko dito og lalaki nga dunay nindot ka trabaho. Karapang mauyab na ako, nindot og trabaho. Oh, siguro gyud nga doon ay manguyab nimo dito. Kay gwapa man ka. Mao cute. Sayang akong kagwapa kung taga dinhira sa atong probinsya ang makaangko nako no. Basta, mauna to ha. Ugma, kuyog ta sa akong pagbalik sa syudad. Luag raman ang akong dughan nga ikaw ang akong mada. Kay nakailaman ko nimo. Silingan raman ta dinhi. Ug dili ka kiriwan og kamot. Uy, simba ko in taon ati, uy. Katong imong giingon ba nga inyong kailang nagpa-maid unya gikawatan unya nilayas nya daang dakong kantidad. Kana ang di gyud ako mabuhat in town. Uy! Kay adto ta ana sangkos bilangguan ati. Layo pa ta, Ate Sally? Layo pa gyud ay Mila. Mga 2 ka oras ka pinta nga maabot sa syudad. Mao ba? Di kay baw ka ganahan kay kung makauyab og taga syudad. Oh, sigurado gyud ko day makauyab ka dito gwapo kay gwapa man ka. Pero kinahanglan ha, mamili gyud kag tarong nga lalaki ha. Ay patakag hamag og laki. Kay kasagaran ra bas mga laki sa syudad. Pangbinuangan lang ang mga babae nga taga probinsya. Aw, di hinoon tanan pero mas mayo nang mag-amping ka. Na, kung ako'y binuangan og laki sa syudad ki, unya mamablis ko, pugsun gid ako nga makasal mi, uy. Di gid noong kumuuli og probinsya nga dako ang akong tiyan nga wa ko'y banak. Wes, aron dili na mahitabo nga mahimo kang inahan nga dili asawa, dili ang lalaki nga imong uyabon dito sa syudad. Siya ang imong nakuha dito sa probinsya, day Sally? Oy dong, og nakasiguro ko nga tarong ning bataa. Kay kaila man akong ginikanan ini. Suod sab sa akong ginikanan ang iyang ginikanan. Oh. Mayong hapon, kuya. May hapon sa day. Lami, anong bata, ada? Unsa di akong trabaho din ni ate, kuya? Day. Tanaw na sa bakante nga lawak ha. Atong ipahimutang ang imong hagamit dito. Ana, day? Unsa? O, lagi pa. Guwapa kay nakuha ni Sally nga katabang na mo'y dito sa probinsya. Lami, pagkikay lawas. Ug siguro magtanaw na ko. Stoy, oy. Basta maibugin mo ha. Oh? Maibog niyan nimo. Pero oy, ayaw gid ha. Ayaw ba? Si Eyo. Ayaw gid Rumi. Rumi naman. Rumi. Basta dakong sa ang pangabit. Ay, upa Muna. rin hibaw ko, ana. Pero, lami, gay siyang bayana. Pero, mao lagi. Kung klaro ba kayo nga, virgin pa siya? Na! Samot. Samot na ayaw gid ang tawag labti ha. Virgin pa ko tao na. Kung panalitan no, kung maigo na si imo no, pastilan. Ang imo arbay taon no, makabungkag ang taon na no. Dako ba na imo taon? Aw, Ayaw oo taon pa. no. Kanang akong asawa gani, diyang na-virgin na ako na. Kuyapan kay na. Abi kay na akong Oy, oy. matay. Busa ayaw gid ha, Rumi. Ayaw gid ang taon. Oo, lagi Ayaw pa. ba gid ha? Oo, lagi. Sige, balik ayaw. Oo, lagi. Oo. Sige, mamatay na. Kung Askas, maigo di ba? na si imo, balik na sad. Balik na- Ay, ayaw ba gid? Oo, lagi. Balik na sad. Oo, lagi. Hala, si Milay na sa day. Sige balik-balik sa banyo nga migawas. Gikan naliko. Noong sa bayanan, nagbalik-balik, magawas, sige balik. Nagpantira siya. Nindot, gid bayana gid. Ay, nako. Ay, ganun sige siya balik-balik, so naman balik na sa... Nimbayhan na ba ya? Ako gid ang gipaibog ani niya na. Naibaw ni siya nga niya ako dre. Mga ganiyang buhaton kung wang akong asawa. Pakit-on ko niya nga magpanti lang siya. Tukar akong gana na. Bigda. Oh, uy. Ano sa to? Gikidatan ko niya. Gikidatan ko niya dayon niyang suji ang kwarto.
Murag, lahi ra ginira. Ayay, may gawas akong sungay sa akong agtang. Bahala na ni. Birahan ko ni bayhan na, be. Uy, Kuya Ronnie. Hala, nisud magasa kong kwarto, kuya. Wa para ba ako makapamantiya? Gituyo ni mo ni. Nga, Gituyo ni mo ni. Wagi Kuya. pag-ibig kini kumotor. Ay, kalamian. Kuya, kasi maaptan tayo Ate Sally. Babala ka rin. Masaktan tayo. Kalamian ni mo ang bawit mata. May gawas na. May gawas na akong gana. Dali. Dugan yung pag-aabot ko ni Pascatri. Mangigda tayo. Kuya Ronnie. Dali. Bahala ni. Sorry na lagi. Hindi na madaan. Anak ko yun. Lami. Isip kay ka, kuya. Kaning mong bobs nindot kayo. Nindutan niyo. Nindutan niyo. Lami. Kuya. Dali. Kuya. Hindi na madala. Ano yun? Ako mong tanakap. Kini. Kuya Ronnie. Kuya. Ato sa day. Nilay. Kuya Ronnie. Kuya. Kuya, kasakit. Kay. Milay. Kuya. Kuya Ronnie. Milay. Recorded by X Thunder Gaming. Nahilabtan gid na ako sa Milay nga mong katabang. Mo siyang gusto nga may tabo ni. Klaro magigay nga nakagusto sa tiyan ako. Nakasagi ko sa akong asawa. Nakasagi ko. Mga mga kasama ang kagi ni Rune din hining tulumanon. What's the style? Nakasagi sa asawa style. Kini mo sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN drama.